everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila Libat. Isulti na ang imong tuyo kanako, Bimbo. Tito Kwan, ako na gining ginahon na og maayo. Unsa man ka na. Kung imong tugutan, mga sawa na ko ni Laila. Seryoso ka? O, Tito. Okay. Oh, musugot ka nga. Mga sawa ko ni Laila, Tito. O, Bimbo. Mahimo ka ng mga sawa sa akong anak. Salamat kay Tito, ha? Pero kinahanglang musugot sab si Laila nga mga sawa kaniya. Ikaw may ang giagad dito. Dili na tinuod, Bimbo. Ha? Kinahanglang ato sab gihapon siya agdon sa iyang desisyon. Kay siya ang pagkaslan nimo. Tito. Sige. Amo nang sabutan ni Laila. Laila, unsa ka man din sa sala? Nagsige man ko kaghangat sa taas. Nagpaabot ko ni Bimbo nga manao, tita. Nagsulti man gud sila si Papa. Ha? Nga naman. O sa may tuyo niya ni Luisito, ha? Kuan, tita, kanang mga sawa namang kuno siya nako. O mauni ang iyang pakigsultihan sa imong amahan? Ang pagpangasawa nimo? Mao na, tita. Binos! Dili ko makahimos pag-ana sa inyo karon. Labad ang akong uong! Ala, tita. Nag-away na sila si Venus o si Rickson. Wala ko makauwi na mong gibuhat, Rexon. Busy lagi ko. Naikisog ko si Tito Luisito na ko. Ayaw ko patuhuan na, oy. Doon na gilaing hinungdan ko nga nung nausab ka. Unsa man? Love pa ko nimo, dili na. Love ka, Venus! Love! Pero, wala gina ko mabati karon, Rexon. Wa na ako mabati. Buwan na ako sa inyo. Basin ugma. Sige. I love you. Bye. Gibutang niya ang phone. Wa man lang mag-I love you na ako. Hello, mga birds. Kumusta niyong life? Okay lang? Tweet. Mura yung kabuang diya nga. Nagsulti ng mga langgam. Kau ba? Bambay kay ka, oy. Di ko buang, oy. Kinago ko'y gikasulti. Kani di mga langgam. Kanang buang, makiksulti naghaligi. Bongbong o guban pang butang away kinabuhi. Doon na yung rason sa tanang butang, sa? Natural. Murason magani ng 5 anyos, ako na ba? Doon na tayo buhaton. So? Bahaton? Bisugo ko sa tong department head nga mag-research og bagong idea para sa commercial nga atong himuon. Mau ba? Kinahanglan tabangan ko nimo, ha? Kay sugo na sa tong labaw. Apilo na tas Bimbo. Kitang duha ang gisugo. Ay, Ngano mangangin pa magkaglaing tao? Lahi ang trabaho ni Bimbo sa tong department. Naasiya sa budgeting. ha? Mau ba? Ganun day. Di na ka mabuhi kon wa si Bimbo sa imong doon. Mabuhi man. Ngano ka di no? Pero, ang ako ba? Nga, kunas Bimbo, dili ko ni mo madaog-daog. Kinaman akong babe. Kaluod ba ni yung tawagan na yun eh? Babe! Baboy man na. Hilamoy! Sa baka,
Babe, magani, tawagan na nilang Babe. Johnny Depp. Baby na, oy, kanang babe. But pasabot ana, baby ko ni Bimbo. Palangga ko niya. Babe? Oh, tanaw mo. Baby! Yes, babe. Hi, Nagkasulti na yun ni Tito Luisito, babe. babe. Ingon siya ay, para sa baboy ko na atong tawagan na Ha? Kisay kayon? Kinigot, kinitawahan na good. Kay doon na bito sa lida nga, babe. Unya, baboy ang babe. Da. Pasag din na si Rickson, babe. Tuod. Magsulti tas gawas. Rickson. Magsulti na miss kong babe, ha? Bahala mo. Adto lang mo, layo na ko. Okay. Dali na, babe. Sige, babe. Nakasulti na gud imos papa nga mga sawa ka na ako. Oh. Napabuhagan na yun ako niya nga akong plano. Oo niya. Unsa mayang tubag? O yun na siya. Nga mga sawa ko ni mo, babe. Unsa? Oops. Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Sigurado ka nga masugot agad si papa nga magminyo ta? O lagi. Ug happy kay ko. Kinanglam nga mangandamtas tong kasal. Pero Oh, unsay pero? ay mag-istorya namin si papa oy. Di na kinahanglan, oy. Ha? Ang importanteng misugot na siya na magminyo tara. Total, ready naman ko. May tinigom na ko. Alang sa usa kay granding kasal. Pero uy, di ba nasulti ta? Testing uya pa man ta, di ba? Layla. Bibo oy. Gusto na ko mga sawa ni mo. Ha? Isaad ko. Dili ug di ka gid magmahay kung ako ang imong mabana. Dili gyud, promise. Kuan, ayaw una. Naibaw ko nakalitan ka. Okay. Hatagat kag pila ka semanas pagunahon na. Okay ba? Sige ka na. Thank you ha. Mo na akong gusto. Magunahon na tag maayo. Tito? May mo makigsulti? Ganong dili. Sod, Rickson. Unsa man ka nang pakigsultihan mo na ko, Rickson. Kuan, Tito? Bahin kang Layla ug Bimbo? Kay nga naman si Layla. Kuan, Tito? Mangutana lang unta ko. Kung unsay mahitabo kung maminyo na sila si Layla ug Bimbo? Mahitabo. Kay gano. Nahadlo ka nga dunay mahitabo ni Layla kung maminyo na sila. Kuan, si Layla ang imong manununod dito, dili ba? Busa, kung maminyo na sila si Bimbo? Nabala ka nga mahimo kang under na lang yun kayo ni Bimbo dito sa opisina unsa. Dili na kalikayan, Tito. Okay. Unsa may gusto ni mong mahitabo, Rickson? Kuan, Nahibaw ko nga bibati ka nagkahadlo karon. Tuod kay nahibaw ka nas tinuod nga dili ka Laurente, dili ba? Og nahadlo ka nga kung mahimo ng bana ni Layla si Bimbo, mawani ka na. dili man sa ingon ana, Tito. Libat magot si Layla. Og kay libat, nahadlo ka nga gamiton lang siya ni Bimbo aron mahimong gamhanan sa kong kumpanya. Mao ba? Mahimong mao ko na ang mahitabo, Tito. Dili ba? Higala mo si Bimbo, Rickson. Wa ka ba di ay salig niya nga dili siya mausab nimo? Lahi ang mahitabo kung naan na ang kwarta, Tito.
Nahibaw ko. Ug doon ako'y sikrito nga ipabuhat nimo. Ha? Unsa ba ka na, Tito? Kining maong paagi lang ang makatabang kang Layla. Aron dili siya binuangan ni Bimbo kung magkasal man sila. Unsa ba na, Tito? Pamatiag maayo kining ipabuhat ko nimo, Rickson. Uy, kisa ba ni nanuktok? Ay, ano ko ba? Ala, ang ako man din ni public enemy number 1. Kaya, kisa ba ituyo? Ani ba ka sa'yo? Saba! Ngano? Kaligo! Pag-ilis! Kay doon na tayo nakaw. Unsa? Asa man ta? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!